Hi guys, good morning. So padong mi karon og gawas guys. Nagpaabot kami ni Papa dire kay si Papa ra nagkuha sa sakjanan sa dire ra ni Akio sa dapit sa may basurahan kay need pa man maglakaw gikan sa parking gikan sa mong gipuy-an. Then sunod guys kay nami ani nga store mga tinda ni sa mga pambata guys, baby and kids kay mopalit mi og mga sanina diri ni Akio. Then basta spring na diri guys kang ilang mga display kay pang summer na. Insa si Akio kay ganahan mo palit ani mga snacks. Then mo niya ang mga napalit ni Akio guys pang summer na kani daw itong mga ganahan. Naana pud mi diri guys ay kay gusto magduwa sa Akio. Pwede pud mo taya diri og loto guys kaso di mi mo taya. Then diri guys sa Ion Mall minami just ko day tawag ani guys kay naay Golden Week event para sa mga kids. Insa ganahan daw sa Akio mo try ani mo ni nag-inquire mi. Then kaning taga-bantay guys kay nag-instruct ni Akio kung unsay jang buhaton. Pangitaan daw kun ni jang duha ka coins guys katong gold ug silver nga coins. Mura si jag maze nga duha guys magsuot-suot sa Akio dira inja sa kada pintuan door di ay kay nagipang taguan ana nga gold ug silver nga coins pero murag chocolate man si jag guys di sa coins muna si Akio naning kamot pud taw pangita kay na may madawat nga murag gift ba presents inig makita anto ni jang duha ka buo. Ata hiro mo tekste. Ato mo ito tsumarete. Chanta sagaste. Sugoi jang. Ara? Sugoi jang. Nakakita siya kiwalan sa kay madawat ani nga present. Futatsu daki no, Papa? Mate, narande. Misite. Yung kata ni mate, narande ro kara. Arigato. Arigato. Nani yun, no? Ano presento murata, no? Mukashi? Tanoshi kata? Sugoi ne. Then sunod guys, kaning sa kami sa ibabaw guys, kay diri sa ibabaw sa Minami Jasco kay naami sila amusement park. Kani kay first ride 100 yen na niyang bayad ani guys, pero kung magsigag balik-balik magasto jud dako-dako pod, pero sa Akio kay limitado ni siya mga kalima ra ni dapat makasakay. Then at this time guys, kay gusto ni siya kay siya daw kunong papa jang kauban mo sakay di daw kuno ako kay ganahan daw kuno siya jang papa. Sana all. Bitaw anyway guys, mura man kuan ni dragon murag dragon ani ni Akio murag ako ang kontrabida ba kay jang papa kay buutan ka ni jang papa ni jan sa pagbigyan sa tanan ni jang gusto ba pero karon kay limitado na pud ni jang papa kay hanamang gibadlong si Takuya nga di pwede nga hangtod sa hangtod i-spoiled ni si Akio kay looy magdaka nga spoiled. Ari daw sila duwa ay. Apil pud si Papa balik pagkabata. Kani nga game guys, kay kani mga bula nga nangatagak gikan sa ibabaw kay ipangsud na kanang gibuhat nila Akio ni Takuya gipangsud nila ana and sa kanang score kay kanang naay suwat sa ibabaw mo na score nila kung pila ka bukbula ilang masud. Tanawon sila kay murag lingaw ra man pud, nalingaw ra man pud kung nagtanaw nila sa silang duha kay murag lingaw pud labi na si Akio. Kana ay ang bula gikan na sa ibabaw sa mga tagak sa ubos. Time is up na guys, game over na. Sunod kay popcorn guys. Then kaning popcorn guys, kay tinaadjud ni nga popcorn makaon ang mugawas ani kay tinaadjud nga popcorn nga makaon pero mura pud sag nagduwa-duwa silbi kana silang Takuya ug si Akio nagtujuk-tujuk man na murag duwa-duwa pud sila nga tujuk-tujuk kunuhay ba nga kunuhay sila ang nagbuhat sa popcorn. Nakatry na pud kog kaon ani nga popcorn guys, lami ra man pud ang ijang lasa. Cute kaadyo si Anpan man og ijang mga friends nagbuhat kunuhay sa popcorn. Then ani guys kay nagpaabot na mugawas ang popcorn kay Dana daw. Then kani guys, kung di ka lihiro, ato na laman sa duwa kay masayang ra imong 100 yen. Pero kung makaigo ka na guys, kay makadawat ka ng candy. Pero kung di ka ng bula, matagak ng dirive. Then sunod kay ani daw si jang magbuhat og burger, magbuhat og ice cream, magbuhat og coke. Then ani nga time guys, kagingnan ha sa Akio nga pang last han niya kay kalima naman niya nakahurot na pud si Janig
500 yen. So pang last na ni. 5 rang naduwa ni Akio guys. Wajud ta mo natudjok aning tibok amusement park kay ang uban nga mga game kay di man interesado si Akio. Jadi pud ko mahilig jud og inani nga mga games guys kay sayangan ko sa kwarta ba tagpila ba jani tag 100 ja. Kung kapila ka mo duwa for example kana po ka mo duwa mahurot ang imong 1,000 yen. Sayangan ko magunahan na ba mong di ka ko ganahan ani guys. Pero si Akio guys kay pagbigyan naman namo paduwaon naman si Akio namo og mga inani guys. Pero limitado kinahanglan na sa limit ba kay para makaibaw si nga di pwede mag-abusar. Okay, Akio mo mamura na ito mukundo ko kunayo. Uli ra pud si ay kay kung di maminaw di na ni makaari direk balik. Sunod kay mukaon daw kuno si diri kay gigotom daw si Saizeria ang name ani nga restaurant guys. Inja mga brato ra ang mga pagkaon diri guys. Ang mga presyo kay pangmasa din wal nagpaabot mi sa foods wal nag-order man na guys kay gitagara na naman sa Akio og papel ug ballpen kay para magsuwat-suwat si Jai. Unja kanang mga pagkaon guys kay mo na ijang nadawat kanina katuning duwa si sa maze. Una ni abot kay corn soup ganahan kadto sa Akio ani guys din sunod kay pizza. Katskite ni kigana na yun eh. Nag-order na si og pizza kay mukaon kuno si pero ang ijang gikaon to ana kay kanarang sausage. Mga unta ninyo guys, nag-order pud ko aning pasta guys nga na shell kay ganahan ko ani. Tip ni guys tagaan og papel og ballpen ang bata wal magpaabot aron magpudze. Then kani guys kang gitudloan si Papa unsaon ni pagkaon kay para lami. Butang ng ice cream dira, isagol anang cinnamon kay para lami. Pwede po ni ibutang ning ice cream guys sa French toast or skyflakes. Pay time. Then kani guys bag-o nilang machine ay sa una kay cash pa man nimo bayad. Aw karon cash man gahapon pero machine na di na kinahanglan og tawo. High-tech na kadtong panahon guys kananay daghang mga machine lang ang gamiton ba. Then after guys kani hapit kog palit og mangga sa diri pud guys ay high-tech pud kay machine ra pud kamo bayad. Ani nga time guys kay nauli na migikan sa bahay inja mag-haul ta char sana all mag-haul. Bitaw kani guys mo ni ang mga napalit atong store sa kids ba nga mga tinda mga sanina sa pambata. Mo ni ang napalit para kang Akio pang summer na kasagaran guys. Pero ato nga store guys kay dira jud mga sanina pambata ang balik jato guys napay daghang mga gamit sa pambata ba mga toys masigon sa basta pambata pero wala man ta mo na tor. That's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone.